Laing bagyo ang gikatakdang mosulod sa Philippine Area of Responsibility karong Huwebes, matod sa Pag-asa. Matod sa Pag-asa nga kaganinang alas 10 sa buntag, ang bagyong adunay international name nga Nul kay nasigpatan sa 1,520 kilometers per hour sa sidlakang Mindanao. Doon na kinihanging gikusgon nga 75 kilometers per hour ug ang paghuros niini moabot ngadto sa 90 kilometers per hour. Muirog kini paingon sa west-northwest sa 9 kilometers per hour. Sigon sa Pag-asa nga gikatakdang maglandfall ang bagyo sa Bicol Region karong Sabado o Domingo. Kung makasud na ang bagyo sa PAR, panganlan kini og Dodong, ang ikaupat nga bagyo nga mosulod dinhi sa PAR karong tuiga. Sigon sa Pag-asa nga duna pay gilaumang usa ngadto sa duha ka mga bagyo ang mosulod sa nasod karong buwana.